unay kinadungo. Kiret ken pigsam isuti nagbiagak pagsadagak no adati problema. Agyaman nagpamatikpong sikat silaw to'y lubong ko. Kay taayat mo na nang ko isot ng tentibiyag ko. Anos tungom ipaay mo. Agyaman nag-unay na di nagpinay bayan napatek ka na na. Nanam ko sikat puon to'y biyag ko mapneka unay kinadungo. Kiret ken pigsam isuti pagbiyaga pagsadagak no adati problema. Agyaman nagpamatikpong sikat silaw to'y lubong ko. Kay taayat mo na nang ko isot ng tentibiyag ko. Anos tungom ipaay mo. Agyaman nag-unay na di nagpinay bayan napatek ka na na.